Nakahinumdum pa ba mo aning Oplas or OnePlus mobile phone brand na di inisikat kinidinhi sa atong nasud kaniadto? Ug kadungan niya niini ang mga local Filipino phone brand sama sa Cherry Mobile, Star Mobile, MyPhone, Cloudphone ug uban pa. Kumusta mga kabisdak, bagong video na usab nga ato ang pagalantawon karon, ato ang tukyon ang kasisayan aning Oplas mobile phone, ug asa kini nagagikan ug naa pa ba ni karon. Pero bag-o una ta magsugod mga kabisdak, mamalihog una ko ninyo sa pagpindot sa subscribe button o bell icon, aron mapahibalo tika kung naakoy bag-ong video nga i-upload, ug ayaw pud kalimti ang pag-follow sa atong Facebook page. Salamat! Ang OnePlus mobile phone, gipanag-iya kini sa usa ka Chinese consumer electronics manufacturer, nga mao ang OnePlus Technology Company Limited, na ilang headquarters naa nahimotang sa Shenzhen, Guangdong, China. Ang kumpanya natukod kini, adtong Disyembre 16, 2013, pinaagi ni Fetlow ug Carl P nga diin maupud ang presidente sa maong kumpanya. Kahibalo ba mo mga kabisdak, nga kini silang Fetlow ug Carl P, mga kanhi Vice President DI ni sila sa kumpanyang Oppo. Niadto sa Amerika si Fetlow aron mangita og investor para sa kalambuan pa sa ilang kumpanya. Pero usa gihapon ang kumpanyang Oppo nga nagsupply sa ilang mga resources para sa ilang mga materyales. Si Fetlow mao gyud main founder sa mga design sa ilang mga smartphone product, nga diin gusto niya ang ilang produkto usa ka high-end og di kalidad, nga diin dilipud kabintahaan sa mga sikat nga mga nag-unang brand. Og syempre gusto niya nga affordable pod kaayo ang mga presyo niini. Mao nang nahimo nila ang slogan niya Never Settle para sa ilang marketing promotion. Og ang kumpanya eksklusibong nakig-licensing agreement sa Cyanogen Incorporated, usa ka discontinued open-source operating system for mobile devices, based on the Android mobile platform. Ug mao kini ang ilang ginagamit niya operating system sa ilang mga phone product. Ug hangtod nakahimo sila og kaugalingong operating system, na inubanan gihapon sa Cyanogen Incorporated. Og ginanlan kini og Oxygen operating system. Abril 23, 2014, gi-introduce sa worldwide market ang produkto sa OnePlus, og usa na sila nga kompetitor sa mga dagkong kumpanya sa mobile phone category. Pero di malikayan nga daghan jung ni kritiko sa ilang mga produkto. Pero wala king nila tagda sa kumpanya, ug nag-expand pa ganini sila sa mga lain na sud. Kamu mga kabisdak nga nakagamit aning OnePlus brand kaniadto, unsa may inyong na-experience sa kalidad sa maong brand? I-share ka na sa atong comment section. Tuig 2020, nagpadayon pa ang ilang mga expansion of distribution sa tibuok kalibutan, pero aning panahon na ni-resign na pud ang long-time partner ni Fetlow na si Carl P. Sa pagkakaron, bati lang pamanlandungon nga wala na tay makita nga mga OnePlus brand diri sa atong nasud, samutan pa nga ni kuyog pud ang mga local brand nga iyang kadungan ani. Murag ang Cherry Mobile naman lang akong nakit-an nga naapa karon sa market, pero gamay na lang pud ang nagbaligya niini. Ambot kaha mga kabisdak samtang gihimo ko ni nga video, wala man jud ko'y nakita nga mga artikulo nganong nawala kining OnePlus brand karon sa atong nasud, ug unsay hinungdan gayud niini na naaraman gihapon ni sila hangtod karon. Kamu mga kabisdak unsa inyong ikasulti niini, palihog na lang ko sa pag-share sa atong comment section. Daghan kayong salamat mga kabisdak sa paglantaw niining video nato karon. Sa sunod na pud ha, atangin na pud ang bago na kong i-upload nga video, dinhi sa atong channel, nga gimugna para natong mga Bisaya. Salamat og kita-kits puhon.